Mayong hapon, mga Batohanons. Happy 25th anniversary of Bato Institute of Science and Technology. Diha ko gikan, diha na nahulma ang akong future. Kay siguro o ganang agwa pag Bato Institute of Science and Technology, wala ko diri nga nahimutang og nakatrabaho sa munisipyo. Og nila ni sa atong president sa Bato Institute of Science and Technology, nila ni Ma'am Joy Hermano. Daghang salamat, ma'am. Og nila ni Alexa Hermano Licaros, sa atong Vice President sa Bato Institute of Science and Technology. Og kuan nila ni Architect Ernest Hermano. Daghang salamat, sir. Og nila ni Marie Chris Hermano. Daghang salamat, ma'am. Ako mang hinaot nga daghan pa ang mga ang sa inyo, daghan pang serbisyo og mahatag nga kuan. Nakahibaw ko kanang BST karon adunay daghang nang na kuan mga future na mugna tungod sa ilang serbisyong kanabang unique o affordable, kanabang affordable na unya kuan pa ag sigurado nga makatrabaho pud ka sa ilahang institusyon nga ilahang unsaon nila pagmugna sa usa ka estudyante. Okay. Happy happy 23rd o 25th anniversary sa to my beloved alma mater, Bato Institute of Science and Technology. Ako mang hinaot nga modaghan pa o magkamutaas pa ang serbisyo alang sa mga estudyante nga muhulma sa ilang future. Sa katong ganahan mo eskwela sa Bato Institute of Science and Technology, andam kini mudawat na pulay mga scholarship o na pulay mga kuan. Motabang nila sila kay pareho na ako, guys. Didto ko nag-working nga didto po ko nakahuman. Katabang nila ni Ma'am Joy Hermano, nila ni Ma'am Alexa Hermano, ni Sir Ernest pud nga mo motabang jud mas mga estudyante kay didto man ko nag-working nga kay si Sir Poda, sila Ma'am TC, mao to'y murag kuan, ang mga Podas family mao ni nagdaan ngadto sa DST, sila ni Colin, Konsehal Colin Poda pod nga mitabang bisag kuan pero andam sila mo alagad sa mga katawhan nga mo manginahanglan og tabang. Okay, once again, ako manghinaot nga mo kuan pa, mudaghan pag daghang estudyante nga mo eskwela diha sa Bato Institute of Science and Technology. Happy happy anniversary to my beloved alma mater or ma'am, salamat, ma'am, nilang Ma'am Joy, ni Ma'am Alexa o ni Sir Ernest Hermano o nilang ni Marie Chris Hermano. Daghang daghang kayong salamat. Once again, happy 25th anniversary kaninyong tanan. Once again, thank you and God bless. Ako mag-awhag sa tanang mo eskwela o college adto.